si Saulo or si San Pablo maisugon og wa siya'y uaw-uaw nga mikumpisal sa publiko nga usa siya ka manglulutos sa nagsunod ni Jesus, nga ang iyang tumong mao ang pagdakop nilang tanan, pagpapriso o kaha pagsilot sa kamatayon. Kay mao man ay mga silot sa una niya. Kuan jud kay siya ani kanang passionate kaayo, pero makita nato ang kausaban ba nga ang Ginoo milihok yod uban sa mga magtotoo. Di gyud siya motugot na magmadaogon ang yawanon nga mga tumong. Niya mao na nga dunay gitawag og milagro man tingali tong gibuhat sa Ginoo para sa tong San Pablo. Pero ang punto nga bisan pa og naay mga tao nga murag isog kaayo, murag yawanon kaayo in relation sa tong pagtuo, ayaw gyud ka-discourage. Ang kinaiya ni Ananias kaning ilang usas mga magtotoo, mga leaders magtotoo, mao gyoy nindot kaayo nga kinaiya. Pagkakita niya ni Saulo nga nabuta na, ang iya dayong gitawag igsuon nga Saulo. Ana, makakita ka na. Kana bang mutawag kang igsuon sa tao nga nagsigig pangitag paagi nga mapatay ka? Okay ba na? Mutawag pa mong igsuon anang klasihas tao? Kana bang wala ingi pangandoy nga mapatay lang yun ka niya? Niya tawag ni mo siya igsuon? Niya imo pag yung ayuhon sa iyang sakit? Zaman. Ako patoy Ananias, tiwasan to na ako sa ulo kay siging lutos, karon nabuta na, ingon na, gaba na nanimo. Saan pa rin mo pag lutos na ako nga, buta naman ka. Pero lahi man, giayo man hinoon niya si Saulo. Nakakita na sa hinoon si Saulo. Pero pagkaayo na ni Saulo sa iyang pagkabuta, pagbukag balik sa iyang mata, imbis iyang dakpon si Ananias ug ang ubang mga Kristiyanos, iya na noong gikuyugan sila ug iyang gipakamatyan. Una kamong mga asawa or mga bana, kung ang inyong asawa or bana nangabit, nabuta na na, nabuta ba sa iyang sa kadiha, iyang emosyon, ngayon saan ni mo pagpabalik ang pagkabuta? Pareha ni Ananias, imong duulon, nga ingon ni mo siya nga igsuon. At tuon sa nimong kabit, ingon sa nimong igsuon. Matanawa, di ba bakakita na siya ni mo? Magkuyog na mo? Kuyog ba? Okay na ninyo? Adi mo mo, kuyog? Kulbaan biya sila. Ayay, nagpakaroon ingnon, lantingal din, kuyog-kuyog, mukalit, ganinig, panakop na to. Kaya nahibaw naman hinoon, di ba ka ni taktika ka ni Saulo, no? Na haron mahibaw ang yung hain, kita mo nagtago, nagpakuankuan siya, nagpabuta-buta. Ana ba? Duda ta. Pero sila, wa man magduda. Ila man yung gidang at to Saulo. Gikuyog ba? Gikuyog. Aka mo, makakuyog mo sa kabit sa inyong asawa o sa inyong bana. Nakanag yung inigsoon bang kuyog? Kuyog mo? Una. Ang pare, makuyog ka ingon ana. Labi na ng mga gasigi o kanang atake na ko. Sige o saway na ko. Padadaan pa kong mga suwat. Padadaan lang kong suwat. Inigabli na to. Gikasabaan na dito. Gisaway pag yun. Ako lang to himuong souvenirs eh. Ana, aog, muan ito siya katong gasuwat? Ah, magkuyog mi eh. Ako yung ipakita niya nga, wala dyan ko mausab sa akong pag-ibig sa kanya. Mamahalin kita,
kahit sinaktan mo ang puso ko, sinaksak mo ng kutsilyo, binuhusan mo pa ng asido, sinindihan mo pa ng puspuro. Oh, di ba? Ano ba? Nindot kayo na, ay, kung maunay atong prinsipyos kinabuhi, daghan kaayong makabig sa atong tinuhuan. Maokini ang tinuod nga kinabuhi sa usa ka binunyagan. Mauni ang tinuod nga kinabuhi sa nagdibusyon ni Santo Niño. Mauni ang tinuod nga bato balani sa gugma. Makamagnet ning kinaiyaha. Kana bitang kinaiya ni Kristo nga higugmaa ang imong kaaway. Kuan kay na siya? Nindot yung kay na tanan. Og maunay nakapalambo sa atong tinuhuan. Kita ra may tinuhuan. Kita ra ba? Katoliko. Nagitukod ni Kristo nga nilambo tungod sa paghigugma. Ang main nga sugo, paghigugma. Ang ubang mga tinuhuan, ang ilang pagpalambo, pinaagi mag pag kanang sana, pagkanker ba, kanang buntugon tika, gubaton tika, yan ikagubat na, amo na ka, under na ka namo, mupugos na ka, sunod sa among tinuhuan. Ang uban sang tinuhuan, naasas pagsigig panaot sa laing tinuhuan para mubalhin ngadto sa ilang tinuhuan ang mga tao. Dauton ba? Dauton. Pero kita, nakapadaghan sa atong kuan, pakamatyan ang kaaway. Martyrdom. Ay pangita mong tinuhuan diha na gatudlo, na nindot ng magpakamatay. Naaday. Uy, ang kasagaran, magpakabuhi giyon. Kamu, magpakamatay mo. Ikaw na bilingi, ako na imong tupad. Ing na, pakamatyan inimong atong pagtuo. Ing na. Pakamatyan inimong atong pagtuo. Sige na. Awa, mangi mo mulingi. Kamu diya, inyo ng pakamatyang pagtuo na to. Jutay kayong magpakamatay aning pagtuhuan na karunoy. Wow na nga ang resulta, ang gahom na gihatag sa Ginoo sa mga Katoliko, labi na asat in general sa mga Kristiyanos, ang gahom na gihatag ni Kristo, di na kaayo ron epektibo. Nga naman, wa na masadtay klarong pagtuo nga anda magpakamatay. Sama ba sa pagtuo nilang Pedro Calungsod, nila ni Chupilo Camumot, nila ni Lorenzo Ruiz, nilang San Roque, San Vicente Ferrer, na kanabitang why ko kahadlok na buhaton? Lipay bitaw ko na ay ning text na ko, di lang siya magpaminsyon siyang pangalan, pero pobre siya, niya, murag na, nabiyuda mantingali ni siya, niya na siya mga anak, niya ingon siya, sige ko na siya paminaw nga, ibaligya ang tanan o ihatag ang halin ngadto sa kabos. Naamo ko nung siya gamay nga yuta nga napalit, 100 square meters, 200 ba to, tungod sa iyang pagloan sa pag-ibig na impas na niya. Iyan siya ko nung ibaligya. Ambo, tugasan na rin sila puyo. Iyan ko nung gingnan niyang mga anak sundon taning giingong father. Ana, iyang ibaligya. Niya, murag, napatingin sila ibalay. Basiglain sa tong yuta, napatingin sila ibalay. Iya, kung nung ibaligya, niya ang halin, ni siya gato ning ihatag og diritsos mga kabos, makuantaan ni, makanaganing kausara, na himoon taning livelihood. Palit siya, dool man sila sa dagat, mapalit siya kaning pambot na ilang panagatan, aron daghan sa kuno ang makapanagat. Nindot man kuno og kanang kita ana nakapanghatag na siya karon og ginagmay ngadto sa ilang mga silingan bisag makahatag man siya 50 pesos mga sobra ba nya palit pud siya slot nato dinhi ginagmay kay sobra pila ra gyud kita anang panagat gud pero iya ni panghatag nya iya sa kunong giswayan in siya nang ang iya kunong kamot ba madaot man kuno aning sabon gyud manlabas siya in siya. Mupalit ko washing machine. Wa man siya kwarta. Siya, mangutang ko. Wa kuno dawatan na turn down siya. Yung siya sakto gede na ingong father, ayaw mong pangutang.
antoson, antoson, hantun malata ang kamot. Ana, kay ayaw pangutang. Hapit sa komotex niya, pangayo lang siya. Pwede mangayo pa din. Ayaw lang din ako. Dito lang sa nanindag washing machine. Pangayo o washing machine. Akong pasabot nga, ginimanggong pag-practice sa atong pagtuo, di kamutuo, ngaway pag-antos. Kauban ang pag-antos, kauban ang kamatayon. O na nga, o gusto kang malangit, antos yun, niya pagpakamatay. Mao na'y gibuhat sa mga unang nagsunod ni Kristo, antos sila higugma sa mga naglutos nila, niyagbasakpan yun, putlas liog, sugot lang, di yun magyaw-yaw, dili magsigig, siyagit-siyagit. Usahay, ipakaon sila sa mga liyon. Mao na'y gibuhat lang saulo, irimit nga to sa kunang mga imperod, putlas liog, batuon hangtod mamatay. Ah, sugot lang, ana. Pero makalikay, likay. Ug masakpan yun, ah, sugot lang. Way reklamo. Maunay kaligon sa pagtuo. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Saon pagsangyaw sa maayong balita ug purti nato kayawyawan, purti nato kahimalikas. Unsa man ana? Unsa may maayong balita sa Ginoo? Nga ang hinatag sa Ginoo mao'y makatagbaw kanato. Nga ang iyang kabubuton, ang iyang ebanghelyo mao'y tinuod nga tuburan sa kalipay ug kalinaw. Usa sa suwat nga gihatag nako, nasuko siya kanang akong pag-ingon, sige mo pa-colors niyong buhok, sige mo og kiss-kiss ana inyong kilay na basig, di na mo kasunod sa kabubutos Ginoo. Siya, unsa man kapadir, Ginoo ka? Nakasiguro ka nga nasuko ang Ginoo ani akong pagpakulors buhok? Unsa man ka, Ginoo ka? O waman sa kumangangkon ni Noon, ingulong ko, basin ba? Unsa may ilhanan nga wa na ta magsunod sa Ginoo? Nga nga atong gibuhat, wa mauyon siyang kabubuton. Unsa man, doon na kay kabalaka. Dili ka malinaon. Magbuhat kitag supak sa sugos Ginoo, din ata malinaon. Muna akong example, kolore imong buhok, malinaon pa ka. O sige na kag-monitor punuan sa imong buhok, ano sa mausab ang kolor. Ipariban imong buhok, malinaon pa ka. Sige lang kag-ana, sige kag-ana, tanaw naman sa amin, ana. Di ba? Kiskisi imong kilay, malinaon pa ka. Sige kag-monitor, wapa baka ma munipis ang kiskis o nanubo na baka itong imong ikiskisan, magsige kang monitor niya, malinaon pa ka ana. Labi nagsawayon ka, hala, wala lagi na mabadlisi ang pikas na sa mucho ka. Pero sunda ang sugos Ginoo, ayaw lang nag-usap-usap, limpiyohin nilang na diha, malinaon ka, oo, oh, maglakaw ka, sawayon ka, natural man na ko sa una itom akong buho, karong puti na, giuba na, natural mo na. Di malinaw. Ah, mauba. Pila nam de edad mo? 58. Ah, mauba. Happy ta di ka mamatay? Yes, of course. Di malinaw. Kay ka. Kaysa magpakaroon ingnon, tinatinas buhok, aron nindotan aon, batanon, niya ang linaktan sa hagdanan, apas-apas ang tiil. Ang batanon, mulayat mo na sa hagdanan. Batan, ang kanang tiguang apas-apas mo ng tiil, dili malimod ang tuho doy. Ya kusog na kay manggunit ba? Ya mao na man ay akong kinanaugan sa hagdanan, magpatina-tina pa jud ko ni akong buhok. Musamot kog ka insecure unsa may akong gusto? Batan-on kog naong aron kani mga youth dinhi akong panguyaban. Ha? Mo na inyong gusto? Aw na. Pero may mga sa kog kabubuton sa nas Ginoo, aw di. Ilhan lagi na malinaon baka na imong gibuhat. Wa baka magkaratol-ratol. Nga ikaduha, kung ato nang gibuhat, haom sa sugos Ginoo, malipayon ta sa atong gibuhat. Malipayon. Di ka magulanon. Daghang kayong na-stress karon tungod anang ilang paghimog balay dagko. Panindot sa ilang balay.
na stress na hinoon sila. Unsaon paglimpyo, unsaon pagmintin. May pagmagbalay ka gamay, niya ka ng imong yuta, ipanghatag ni mo itong mga way yuta, mas maayo pa. Kay wa kay dakong limpyuhanan, wa kay dakong mintinonon, masigwa na na makalipay ni mo. Di ba? Uban, pabutangan pagwardya, magdag armas, taas pa kayong paril, gwardyahan pag yun. Nga naman, basig di na ka malipayon, gwardyahan ni mo, malipayon pa ka na, nga nagsugo na magagtao pagpatay. Basin ba? Nana. Nabteng mutanan ako, pader, sige magkagpamalit og yuta. Sige gani kagbaligyag slat, kay palit ni mo anang yuta. Nya, malipayon pa ka na. Nako, oh, malipayon ko eh. Kaya di man ni akong yuta. Yuta man is parokya. Wadyo ko eh, giangkon ani, bisag usa kadangaw. Ako raginig biyaan. Ana, malipayon ta, basta padong sa uban. Pero padong ato, tinudanay, makapastress ginani mo. Bisang gani ka na akong stipend. Akong stipend ka. Nga, kadag ko, ana. Kaya kugihan, ikubudo padupa. Ana, di ginamuubos 30,000 kada semana ang stipend. Pero mukuha radyo ko gamay, ana, para panghatag sa madre. Ginagmay radyo. Ang sobra, ana, ako ginangihatag. Siguro mga 5% ang akong kuhaw, gabay rito. Ana, basta gamay lang yun. Niya mo rin eh, ihatag na ko ngadto ang uban, balik para sa katawhan. Kaya naman niya akong kalipay. Wa naman na akong kalipay karon sa daghan kong kwarta, balit kong daghang mga yuta para ako, pahimo kong rest house para ako. Wa naman gani ko roy balay. Ipapahawa naman ko ito akong paulianan ng balay. Pero mo na niya akong kalipay karon. Away balay, lakaw-lakaw. Aril ko kumbinto, papahawaon sa kodire, balhin sa kong laing kumbinto. Anong day? Pari, bitaw ko, huwag mo dawat. Nukto ko sa inyong balay. Siyaro, huwag mo dawat ninyo din eh. Di mo hadlok na baan. Di mo mo dawat ang pari. At to, kumustan ba sa inyo? Huwag ko'y balay. Sige, patagmisa, bahala, nagnay Omicron. Sagot mo, dili. Otro sa mga way klaro. Ang pasabot lang nako, ang makalipay mao ang pagtuman sa misyon nga giingon ni Kristo, panglakaw kamo sa tibok kalibutan, isangyaw ang maayong balita, bunyagi ang tanang katawhan aron mahimo silang akong mga tinun-an. Mao ni ang sugo diri sa ebanghelyo nga angay tumanon nya duna dayoy gahom nga maguban kanato, nga maotong gahuma ang naguban ni Ananias, ug unsa man tong gahuma, ang pagpapahawa og yawa. Nawa ang yawa sa kasing-kasing ni San Pablo, na usab ang iyang pananaw na himong Diyos nun di na yawanon tungod sa gugma o gahom nga gihatag sa Ginoo ngadto nila ni Ananias, nga matinud anong nagsunod kaniya. Bakwit-bakwit kung taon sila, wa na sila ibalay, pero sige lang yapong sunod sa Ginoo. Porting gamhanana na wagtang ang yawa sa kasing-kasing ni Saulo. Ug mauna ang makapawagtang sa atong pagkabuta. Buta ba? Kanang di natakakita sa presensya sa Ginoo. Din atakakita sa buhat sa Ginoo. Mabita ng katungga text na ako, nagasigig sa way, giingnan pa ko, akong nakita nga kanang imong pagsigig pamaligyag slat. Imo nang gisod sa imong personal nga account ang kuan ana, ang greater portion haron imo ra sad siyang pahimuslan, imong withdrawon ay nalag ilara ang mga tao. Ana, agwari pa lang siya diri, kay bawo gid siya nga hasta akong credit card sa una nga akong personal nanay gikupta na nas atong finance council, di nako kagamit ana nga dili nila dili hasta akong GCash ana og gi-monitor na sa atong finance council.
Misag muhatag og Lord's Madrim, hibawaan na noon. Padir, ni alagi na gihatag parang sister, nga ilan nagreklamohi. Kabuang na taong kong justify. Inana ba? Pataka lag hukom, pero angayan ba na nga makapadiscourage na ko? Ay, dili oy. Nya, angayan sa da nga makadiscourage ninyo? Dili sad. Pagkadaghan sa wa madiscourage, kadaghan sa wa magduda, kadaghan sa tong nahimo. Karon pila na itong halin. Sa atong HJ, nahalina na tag 1,512 kaslats. Oh, daghan na. Sa ato sang hagkan, 1,000 man to kaslats. O karon halina na tag 650. Oh, papa. 350 na lang. Sa atong kapilinya, 10,000 man to kaslats. O nahalina na tag 10 slots. Oh, di ba? Pakpak yapon. Nya, dede na siya nindot. Kanindot, ana. Nya, nana, nakapalit. Ato nang gisugod og pick up ang mga scene. Nana, diha, karong gabi, meeting Miss Lee Minister. Kay among sabutan, unsaon, pag-distribute. Ito niya nang meeting on Brad, karong mga 7:30, karong gabi. Atong sabutan, unsaon, na nato pag-distribute, nga di ta mga samad. Di masamad ang kamot, nga di san masamad ang kasing-kasing. Harun maayo na itong pagka-distribute ng mga scene. Pagkanindot, congratulations sa mga namalit, congratulations sa mga tao nga sama ni Ananias, way duda nga mubuhat sa sugo sa Ginoo. Nanakod ngadto ni Saulo, naka-convert og mga hardened sinners nga nahimo ng great saints karon. Mangluhod.